pod si Mamang ang laagan sa tanang mga masahista. Hello, maayong hapon sa inyong tanan. So manghigo na lang pod ko sa balay mo. Kay gilayas na diri ang taong walay utang nakabuot. Kamera mga diferensya. Sige lang. I-cover gihapon ta. Nagbiwang na ko sa panghitabo. Pero okay lang. Still survive. Kay swerte. Kay wala tayong natin yung sinagawa sa istorya. So may ano din sa patay. Okay, lagi hapon na. Okay. Ano naman po ko na binuangan sa pero no, ayot man ito. Wala gina. Wala gina sa haron. Kera no? Anyway, wala siya handapin ko sa inyo. Tabangan paghihapon ko sa inyo sa akong mga pag-antos sa kinabuhi. Thank you. Maski ang sa paliso akong nasugabang wala man siguro ha? Katarag yapan. Ay, nako. Kaya istorya ng mga tao na kasakit, kasuko. Kamot na lang ka. So, salamat yapon ko sa akong mga client na permi katabang sa ako kapilot na I trust. Kundo lang karon nabutang ko sa nito karon ka ng pagpahay. Okay. Maski sa atong pagkalisod karon kita man yun na ning dautan. Pero okay lang, survive lang gihapon. Survive lang gihapon. Sa mga pangito sa kinabuhi. Kung doon dagang mga trials, malanging na mas nindot pa ang malaking tao katabang. Okay lang. Grabe akong karon akong kahiubos sa tanan na akong mga pag-anto sa iyaha. Hindi akong na naman gila mga lalaki ba nang kamo mga girls mga bayot ay naman patintas mga lalaki kay mga lalaki kanang abnormal may lang na kung ano kumahay naman na yung kahintang so ana na lang experience gihapon ako din siya pero daga mga trial na nangabot sa ko at dawato na lang ako ni God's will. Ako po nagmahis akong kaugalingon. Huwag dadagan ko sa mga nagpanggapod sa ko. Wala akong nagipasagdan, kapasalamat yapon ko.
So karon ang hinlo ko kay para mawala ang mga bad spirit sa sulod sa akong kwarto. Thank you day kaayo sa mga nag-like, nag-share sa akong YouTube channel. No? Pasensya na gid mo kayo sa mo ko tungod sa akong sakit, tungod sa akong ano. Pero nagapasalamat ko sa uban na kanunay ang pagsalig sa kuha. Daghang gid kayong salamat. So matiman ko na siguro ang akong kaugalingon karon. Palit akong tambal na ako. Hindi na ako maglibig pag mga lalaki na walay ano ba, walay eksakto na pagpanggap ko sa ilang kaugalingon. Ang ilang gihunahon na isang kalipay na maluwas lang sila. Nang maka-learn jud ta sa mga panghitabo. So ako naka-learn pod ko sa panghitabo na ako sa akong kinabuhi. Dili lang tanan na puro na lang kalipay ang akong ano. Siguro maka-learn pod ko no na kanang mahimo kong mag-stand ko kalong na kayang-kaya na ako. Sige lang. Always kaya. Good job. Wala na siya. Hindi na akong gabuhaton. Hindot na lang. Para hindi ako stress sa akong life. Kamuha niya akong mga shorts, pantalon, t-shirt. Pampili pa din niya mga salina na okay lang nang giman na kawan niya dali maban na akong salina hindi makapalit na ang likod ko. So ulit nato siya mabalik. Nag-antos na ko sa iyang kabuhaton sa kuha. Kasulod sa Shopee. Puli na kung di ba siya bagag na, hindi na siya mabalik sa Shopee. Kaya lang yapon. Nag-text. So, nawala nga akong doha ka puti. Yan ang gikuha. Uniform na ako sa akong trabaho. So, wala na kayo mahimo. Gikuha niya. Okay na. See you again! Kanta-kanta ko na lang. Holding on, holding vad I know. The chicken. Ay Lord, tabangin pa ko na makarecover ko Lord.
So, muna siya nga akong live mga guys. Ang isa ka tao na imong di pa lang nga tagan na kag problema. To the effort ka sa ilaha, tanan imong gihatag. Pero gibiyaan ka lang gihapon kay tungod na asyay laing nang ingon ko na maka-learn ra ko sa tanan no. Ilang God's will. So guys no, na-open ko lang ni sa akong YouTube channel kay ugat lang gid ang akong ginawa. Huwag lang mas kigibinoangan ta sa isa ka tawo na sa kanunay makarecover ako din kadali. Tabangan ko sa Diyos na maano katigong ko. Anyway, kwarta basta ko gilang tanan ito makakita. So, igaba niya ang akong butang niya sa iyang bag nagkupa. So guys, dagan kayong salamat na siguro kalong na lang ako karon. Huwag kayong kalimot sa inyong pag-like at pag-share. Kaya po nagkasuko sa ako. Kahilakon ko na sa anak. So guys, dagan salamat kayo na dili lang kutob no sa ako pag so dagan kayong salamat. Thank you kayo guys. Kini na po ang iyong likod. Lagan si Mamang kahit saan sulok sa Cagayan de Oro.